Welcome back mga viewers, mga estudyante. Okay, our lesson for today is December 2, 2021. I hope you're in good condition. I hope you're safe and healthy and happy most of all. And our topic this day is consonant. Okay, jaum, consonant. Okay. There are just few consonants and many vowels in the Korean alphabet. So, atong basahon ung unsa ni siya nga mga consonant. So, no more romanization. We are going to directly learn Korean alphabet. No romanization. Okay? So, I understand that you already memorized the romanization of Korean alphabet so that you can pair it with consonant and vowel. You can pair and you can read it. Okay? First is kanisiyang murag yani. Dili na ako ano. So, ang tawag niya is kiyok. Kiyok. So, ang opposite is niin. Niin. So, next, kani letter T. Tigot. Tigot. Real, miem, piup, siut, iyong, or no sound. Or no sound or ng sound. Already explained that before. Then, ciut, ciut, kiut, tigut, piup, hiyong. So, the Korean consonants, I think na-explain ko na before. But anyway, for the sake sa mga karon lang magtanaw ani nga video. So, ang pag-pronounce nato sa Korean consonant, or pag-pronounce nato sa mga letters, na consonant letters, nagdepende po siya sa form or sa ang pressure sa ato ang baba. So, magsugod ta diri sa letter H. Okay. So, ang opening ana diretso dito sa truth, di ba? Walay pressure diri. Dito sa truth ang opening, then diretso sa baba, no? Hangin. Then, ang sunod is, ang pressure na dito sa likod sa imuhang dila. Ay, likod ba na siya? Basta dito sa sinugdanan. Ito siya sa sinugdanan. Dinhin dapita ang mga letters nga naa diring dapita ma-produced is kiyok. Yan, mga k. Diba? K. Nandoon ang kanang naglisod ko explain pero mauna siya ha. Then, kanang chiyot. Na dito sa taas ang pressure. Siyot. Na dito sa medyo likod sa ngipon na ang pressure. And then, kaning piyop, dire lang ang pressure. Okay? So, ang tigot pod, tigot. T, T, R. Napo na siya pare-parehad to sa siyot kanang mga silingan-silingan na sila din napita sa likod sa taas sa imuhang baba. Sa taas sa imuhang baba, sa likod sa ngipon. Piyop. Meme. Dire na siyang dapita sa lips. Okay? Next slide. So, mao ni siya ang pag-pronounce sa Korean consonants. So, kani siya dinhi, kani nga pan ba tawag? Sheet siguro, no? Kaya sa Korean pan na siya. Okay. Sheet. Kani nga sheet, pwede ka makahimo ani, pwede mo ni siyang i-print sa ako ang mga ka-group chat diha na ako'y gihatag siguro no na na-send ko na siya, pwede mo siya print pero mas nindot ko imo lang na siyang himuon. Okay, walay trabaho, walay gamit sa printer, okay lang na siya. Just have bond paper or you just have a paper, then i-divide mo na siya nga maghimo-himo ka dag square because sa Korean alphabet, sa Korean words is by syllables. By syllables. So, kaya kailangan natin ng isang parang imaginary square. Pero, imaginary na siya para sa mga new learners. Pero kung karaan ka nga Korean, of course, wala na siyang imaginary. Basta masuwat na siya niya, di ba? So, the first letter is g, k, k.
Okay? There is no specific G or there is no specific key. Ang pronunciation in he is like in between K and K. Yeah? Kiyok. Hmm? Basta, dili siya separate ang G ug ang key sa Korean alphabet. Okay, there are many consonants nga sa English nga consonants ug sa Korean nga consonants nga ang English consonants lahi ang D ug P but sa Korean consonants pareho lang na siya. Lahi ang D ug T pero sa Korean consonants pareho lang na siya. O kani po siya lahi ang R o L pero sa Korean consonants usa lang na siya ka letter. Okay? So mao na nga medyo ang Korean walay R sound. Malibog ka ang ilang roses mahimong loses. Ang red mahimong led. Ay. Paglibog ko ug unsaon ako pag tudlo sa akong mga estudyante nga maka-pronounce sila ko letter R. Kay ang kuan for example kanang word nga ramyon. Ramyon. So the pronunciation is between R and L sound. Ramyon. Ramyon. Naimingog lamyon, naimingog ramyon. So only the Western and the other speaking people can say ramyon. So the Koreans will not say ramyon. They're going to say lamyon. Naglamoy. So, muna siya no ang giki. Okay, then next letter is nian. Nian? N. So, kung i-pair ni mo ni siya og vowel nga di mahimo siyang na. Okay, magsuwat ko no tag na. Like, okay. Atong okay, magsuwat ko og na. Atong butangan og nga vowel. So, na. Okay, butangan nato og nga vowel. Okay, na siya. Kay N og na. Okay? So diri no butahan nato ni siya og nga vowel. So ang ki og giki. Sa ka. Dili ka ha. Sa kaman kay mahirap magsulat dito. Okay. Ka. Na. Then dito is D or T na siya, di ba? D or T. Ta. Kana, dara, da. The pronunciation or the sound is in between D and T. So, para sure, ta. Para sure, ta. No? DT, ta. Lisod ba? O ni siya ang medyo weakness. Kaning ilahang consonant, daghan pa kayo ang vowel. Daghan pa yung lain-lain klaseng vowel. Tapos ang consonant, unsa ni? Giipon-ipon. Sound by sound magud ang Korean alphabet, by sound ba kaya. So diri magsuwat ta og ra. Sorry ha kay kana ang sa cursor lang ko nagkuan gani sa nagsuwat kaya kuan mahirap siya i-control but nindot untag man ako ipin batula ko ipin manggod. So ang pag naani siya puy kuan di ba naani siya mga stroke. So, siya stroke kung unsaon nimo pagsuwat. So, ang miyom magsugod ka gingani. Aguroy kadako na ba? Aguroy kadako na ba? Kadako na ba sa kong air? Sa kamay atong i-erase sa pangit naman siya. Eraser. I-erase o balik tagsuwat. Ay, suwat og ma. Ang kamana. Basta ma-formal lang parang square na siya. Okay. Then, top to bottom, left to right. Okay, mao na siya ang rule, di ba? Okay, then. So, ang piyop, unsay una ana niya. So, ang una ana niya is top to bottom, left to right, top to bottom. Ay ko, wala kuha, nagsugat. Pa. B or P sound ito ha, ang pa.
Siyut. Siyut. Okay. Just that. Let's write sa. Magsuwat tag sa. Pero pwede purog ka na lang consonant lang imo isuwat ha. Para kuan di kayo ka pressure din ha. Okay, magsuwat ta og inji. But sa gi-explain ko na sa una, kaning inji kaning parang circle, parang O. Kung mo-appear na siya before sa vowel, wala ni siya sound, soundless. Makapin lang na siya. Para lang na-partner ang A. Para lang na-partner ang vowel. Kay dapat medyo daw na-partner. Gawas kung final consonant ka. So, kung mag-una na siya before sa vowel, no sound. Pero, kung after siya sa vowel nimo ibutang, so for example, magbutang pa ta diri usa ka o sa usa ka circle diri sa ubos sa pwede man na siya kasi usa na siya ka syllable. So ang mahimo ani niya naman sa man ning porma. Ang basa na niya is na siya inji nga sound kung after siya sa vowel. Kung before siya sa vowel, wala siya sound. Okay, balik-balik na ako siya siguro, no? Then, letter G. Letter J. Juice. Ja. Okay, magsuwat ta og ja. Jaum. Jaum, what is it? Consonant. Okay. Then, CH sound is, nala na siya, ang ja, nala siya gamay nga, guhit sa taas. Okay, ja. Okay. So, magsuot og ja. Then, magsuot og ki. Parang na siyang KH ba, di ba? Kani siyang mga ingani nga consonant, parang siyang na-H sound. Pareha diri, no? Cha, ka. Naaman po ni diring ka, di ba? Ga, ka. Okay, mana siya kinalahian niya. Okay, top to bottom, left to right. Ang pagkasuwat. Okay, top to bottom, left to right. That is ka. Then, TH sound. This is TH sound. Although T lang nang gibutang diha, TH sound. Siya kasi mga Pilipino, kung T lang talaga, di ba? But this is, okay, left to right. Ha. So, samtang magsuwat ka ani, mag-istorya po ka. Inga na ba? Read and write ni siya ha, para dali ra ang memorization. Okay. Nagsuwat imong kamot, nagbasa imong pa. PH sound ni siya, pa. Pa, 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 pa. PH sound, pa. Ay, para siyang no? Basta pa na siya, pagkasuwat sa iya. Then, H sound. So magsuwat ta og ha. Okay, mo ni siyang H kung imo na siyang suwathon. Guroy. Aguroy. Circle. Tapos, okay? So, atong basahon ang atong gisuwat. So, i-fill up mo lang na siya, tanan-tanan din ha, or sa maghimo pa kag line sheet para more practice, more and more practice until na shall we say, expert. I cannot say perfect, but at least expert level lang. Hirap maging perfect, pati Korean gani, mahirap ang Korean spelling. So, let's read ka, na, da, ra, ma, pa, sa, ang, ja, cha, ka, ta, pa, ha. So, from diri magsugod, padong diha, okay, ha naman diri magsugod, padong diha, na siya H sound, CS sound, KS sound, TS sound, PS sound, okay? So, ato siyang paminawon ang iyahang gisulti diring dapita. Okay.
So, atong paminawon ang iyahang basa diri. 다음 자음을 Read from 읽고 the 써보세요. Korean. I'm not 그, mga Filipino. 그, 느, 느, Ne, 느, ne, 드, tu, 드, tu, 드, 르, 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 Mo ni siya. 무, M, 무, m, 무, 브, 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 스, sh, 스, s. 스, S or 으, SH sound. 으, 으, 즈, Z, 즈, z, 즈, z, 츠, ch. 츠, So CH sound. Ch, 츠, 크, k, 크, k. Dapat dila 크, TH sound, diba? 트, 트, T, 트, t, 프, p, 프, 프, 흐, h, 흐, h, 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 h. 흐. So that's all for that. For that slide, let's go to the next slide. The next slide, you are going to feel this. Ito sa ko nang i-focus. Di ba focus ning trabaho ah. Oh no. Makita ba kaya ninyo, no? I'm not sure kung makita ninyo. So, kung di nyo makita, mga inday, ito siyang i-focus. Okay, so, ay. I-elect ko na mga control I. So, diha no? Okay. Himihada. Parang, di kay klaro, but, kuha naman ko ni siya, picture ba? Scan picture. So, ki and a is ka. N and o is no. D and u is do. So i-pair mo na siya ang vowel and consonant. Okay? Consonant and vowel, i-pair mo na siya. Siguro magsuwat ta dire. Okay? So i-pair mo na siya, then you can write and send to me kung unsay porma sa imong mga sinuwat. I think they already sent. Some send, but some didn't send. You didn't send, it means that you're not writing, or you're writing but you just don't send. You can send in a way. I want to see kung paano mo ginawa. Dito magbasa tayo, diba? Kiyok and a is ka. Piyop and yo is pyo. Miyom and o is mo. So, kani siya, walay sound ang circle din ha. U. Gahi ni siya nga u. Gahi nga u. Naapoy o nga dili kayo gahi. O naapoy kinahumukan nga o. Okay? So, H and yo is, mo na siya kinahumukan nga o, diba? HU sound na siya. Y-E-O sound. Y-E-O sound. Okay? H-Y-E-O. Hyo. Then, G and A is ja. Okay, basa ta dire. Ka, na, ta, ra, ma, pa, sa, a, ja, ta, ka, ta, pa, ha. Okay? Did you get it? I'm sure you get it. You're so intelligent, right? Mga bright niya ako mga estudyante. Wadiri. Joke lang. Joke.
Joke. Okay, humanata nag ano? Sige, atong suwaton. Suwatan ta mo og kausa ani. Suwatan ta mo kausa. So, unsa may atong suwaton diri sa ka? O say magsuwat ta og ki. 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 Okay, magsuwat ta og ki yan. Ke, ku, ku, ko, ka. So, dinhi nasuwat naman siya og no. No. Diri magsuwat ta og te. Okay? Te. Mao na akong bonus sa inyo ha. Okay? Diri nagsuwat na siya og re, so diri magsuwat ta og ma. No. Mo. Mo atong suwaton. Kay ma nasuwat na to ganina. Okay. Yo. This is wrong. Kasi mag-una pala diha sa ay. Ano man to? I-erase muna natin. Mag-una pala dun sa ano. Si teacher nagkamali din. Kasi hindi naman to si teacher expert. Wala pa ko sa expert level. Naaplang ko sa Yoshimihan non level. Turtle magud ko. So, diri ta masuwat ta og mo. Paano ngayon suwaton? Diri mag-una ha. Para kang nagsuwat og kiyok. O, para po kang nagsuwat og niyan. Dan ng kiyok og niyan. Okay, mo. Mo. Diri sa mga left to right. Top to bottom. Okay, mo. Then, diri sa P is magsuwat ta og pu. Pu, ano yan? Pu. Nahilom man. Nahilom. Sa pu. Ini na pu. Okay. Ang siyot, magsuwat ta og so. So, ano yung so? Yan siya ang baka. Ay, basta siyot na siya. Naning nga na diya. Baka. Ayuyo. Pangit naman ang uko. Murgeta. Magsuwat ta og na to suwat ni. Circle. Crooked naman ka, Jong. So, dili nagsuwat na siya og jo. So, dito magsuwat og jo, but magsuwat ta og cho. Okay. CH ay, ano to? Okay, CH sound. Na siya gamay nga, kuhan niya sa taas. Naglibog na. See? Then, KS sound is ka na lang atong suwatan. Gamay na, ano, and then, okay, medyo okay na siya nga pagkaka. Then, TH sound. So, magsuwat ta og T na. T. T. Okay, kanang pronunciation, ang kanang T is t-shirt na siya. T-shirt, ang t-shirt sa ila, T lang. T jusiyo, T. Give me my T. T. Then, nagsuot na siya og P, di ba? So, magsuot na lang ta og ho. Ho. Merry Christmas. Ho. Hu. Ay, na. Unsan man ni siya, Joy? Unsan man siya, Joy? Hu. Merry Christmas. Okay? That is that. Anyway, wala siya. Ang atong gisuwat. So, kamo, butangan nyo na og kuan, pilapan nyo na tanan. Kana siya gamay na atong gipilapan kay para madali tas tong video. Okay, next slide. Diri pa mo adto sa sunod sa. Diri this is a quiz. So, gusto na ako nga i-separate ni siya ang quiz nga video. Bye for now. See you in the next video. The next video is the quiz. Lesson and write the correct answer kani siya, no? Na dictation. Kani siya imo ni siyang pilapan. Okay? Bye for now. See you next video. Ano yan?